serbisyo sa buhatan sa Provincial Social Welfare and Development Office kon PSWDO. Gumikan gihapon sa gipagawa sa korte nga temporary restraining order kon TRO pagpugong sa implementasyon sa 2020 annual budget. Gikabala karon sa buhatan sa PSWDO sa pagpangulo ni PSWD Officer Mr. John Limar Abella tungod kay ubay-ubay nga mga serbisyo ang nahunong nga alang sa mga katawhan nga moduol sa ilang buhatan. Susama na lamang sa hinabang sa dugo, transportation assistance, financial assistance sa mga locally stranded individuals kon LSI nga kinahanglan tabangan. Of course, atong gigamit karon is the 2020 budget tanan sa opisina. From financial, livelihood, transportation, hinabang sa dugo, burial assistance, tanan ng klaseng assistance nato, even calamity assistance nato nga matulong nato no sa panahon nga nay calamity nga mahitabo simbako. Labi na no nga wala ta kabalo kano sa maabot ang calamity. Now, take for karon na itabo, wala kay matulong sa ilaha, maglisod kayo ang opisina, and that's a great challenge. Lakip sab ang pagsustener sa Balay Kaugmaon Center, mga person with disability kon PWD, mga senior citizen ug uban pa mga social services nga kanunay ihatag sa maong buhatan sa matag adlaw. Gani nakaplano na ang buhatan nga maghatag og assistance sa pag-avail sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ICLIP. Lakip niini ang postal IDs ug birth certificate sa mga former rebels nga matud ni Mr. Abella kay usa kini nga gikinahanglan nga rekisitos aron maka-avail sa programa apan tungod sa TRO imposible usa kining maatiman ug malihok sa maong buhatan. Ako si Lambo Jane Habinyar alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno. Padayon Pilipino.